Mga kaibigan, nakakita ko og sangod sa akong itlog kaganiha sa pagpanguha nako. Tan-awa ninyo. Oh. Awa o, daghang kayo mga ito yun na naghapa o. Hi, good morning mga kaibigan. Welcome back to my vlog, Estar. Ako, nanguha ko og itlog kagahapon. Dako king kahibulungan kay senior na lang ko karon, pero karon pag yun ko mahitabo nga nakakita ko og ingon ani mga kaibigan. Oh, ingon ani. Tan-awa ninyo, naay lungag. Naay lungag ang itlog. Oh. Oh no. Mura siya og straw. Na may lungag ani oh, kani siya. Mura man ni siya straw. Oh. Nya og anaon ako balon. Balon ang posisyon. Mao ni nga dako gi kaining kahibulungan mga kaibigan. Kay wala ko mag-edad og 60 years diri sa ato ang kalibutan mga kaibigan, wa ko kakita ingon ani. Mao na nga ipakita ko ni sa inyo kay basin og naa sad mo'y nakitaan nga ingon ani, palihog unya ko og comment kay aron kahibaw ko og unsa kani siya. Basta kayo tan-awa ninyong mga kaibigan. Naay lungag. Unya kani mura siyag straw. Mura siyag straw. Mura siyag Yakult oh. No. Di. Gikan din islubot sa imungaan ay. Dako gyud kay bulungan mga kaibigan unsa githa ni. Oh, dako gyud kay bulungan. Oh. Oh, mga kaibigan, ang akong nakuha karon nga mga itlog kani, mao ni siya ngari. Pero kani karon pag yung kuan ni makamatngon. Og sa mga superstitious belief, no? Kanang mga tuo-tuo, murag makaingon ta nga kahibulungan kayo basin ug mao ni magdagrasya, di ba? Kay tagsaon lagi kay ning mga kaibigan. Oh. Ngano man jud oh. Nga naa man ay lungag. Oh. Manong naa man ay lungag. Mura man ni siya og Yakult nga naay straw. Mo ni nakaingon ko dako yung kahibulungan. Gyud kay dugay nako dire sa 60 anyos nagugkugod unya karon pa ko kamatngon nga niingon ani unya ako dugay nagukong na itlog kada adlaw naago ko'y ma-harvest pero karon pa gyud mao na nga nakaingon ko nga unsa ka ni unsa kaning grasyaha mo nakapangutana ko sa kuang mga kaugali sa akong kaugalingon nga unsa kani siya sinyal siguro ni siya na tingali ko'y umaabot nga grasya nga daghan. Una. Di milagro. Ayaw isa dong. Kaibigan, pagpanguhan akong itlog, kaganiha, ingon ana na siya og porma. Nana na siya og porma oh. Oh, ingon ana siya og porma didto sa ako ang paitlugan sa manok. Unya ako lang yung gipanood diha. Mao na nga daghan kayo ko og nangakuha. Wa lang nako to siya imain, wa lang nako siya hunahuna abag unsa di to siya kay nagdali man ko kay udto na kay mag-iskuhi palagi ko kay naa may order sa ako ang itlog nga kuhaon unyang hapon. Karon nag-iskuhi nako. Tus nakahinumdo man ko ani nga hala. Ang kaganiha din ni nako gi kitan nga nagingon ana og porma didto sa ako ang paitlugan. Nakahinumdum na ko nga, unsa ka di ay ni? Muni kay bulungan kayo, ato na lang ni siya nga tawgon og sinyal. Sinyal basin og mauni manguhit og mga customer parang
mahalin og dali ang mga itlog nga iyang mga kauban, mga kaibigan. Muni siya nga ako gini siya nga taguan na lang siguro, ako na lang gini siyang taguan kay tagsaon ra gid kayo ni. Kun palihog lang kun naamoy kanang mga nagpaitlog bitaw, unya nakaagi sad mo niini. Palihog og comment sa ako kay aron kahibaw ko ug unsa ni siya. Kay ako karon pag ko ani kabantay gyud nga ingon ani jud ni siya. Oh, ingon ani jud ni siya naa magilungag Nadyo'y lungag. Mao ni siya mga kaibigan. Kahibulungan jud kayo. Miracle sa ako ang pagpaitlog og manok. Basin og sa mga tuo-tuo bitaw kanang mga insect ingon ana kay matutuohon ba kay na sila. Basin og mao na siya maghatag og maayong ugma aning akong pagpaitlog. Unya maura to ang akong video. Gipakita talang mo niini kay talagsaon ra manggod kayo ni. Hibulong yun kayo ko niini. Hibulong yun kayo ko niini. Ambot basta kay na hibulong yun ko dako niini mga kaibigan. Dili yun basta-basta ang akong kahibulong niini. Kay ang amo ang mga native chicken sa akong pagkagamay pa wa magingon ani. Maura to akong mga video. Daghang salamat. Amping mo tibo kalibutan mga kaibigan. O manghinaot ako nga magsunod mo kanunay sa akong video kay aron makahibaw mo og unsay lakaw niining ako ang pagpaitlog karon. Dako kayong kahibulungan mga kaibigan. Sige, bye-bye. Amping tibuo kalibutan. Like, comments, palihog, o nakamatikod mo gingon ani, comments lang yun mo palihog, kay aron kaybaw kung unsa di ni siya, kanindot, kay para nako, milagro gini, kay tagsaon ragid kayo ni. Daghang kayong salamat ha. Sige, bye-bye.